90 days up to July 25 if I'm not mistaken, sir, ang extension. Unsay marching order sa inyo, sir, from up diha sa inyong level sa regional. Well, ang kuan nagipahibalo mi pero kadto pa lang unya daghang pag mga posibleng guidelines ipakanaog ang among national office para mapatuman namo diri sa region. Tungod kay dili lang ni siya basta-basta nga extension, Oo. na ay mga kondisyon Hala. na mahitabo within the period of 90 days. Okay, sir, just to wrap it up, sir, unsa nga mga conditions, sir, ang atong bantayanan diri? Okay. Sa sulod sa 90 ka adlaw dili lang ingon nga maghulat lang ta nga magparehistro mga tao. Oo. Hinay-hinay nga Hala. kuhaan sila og Facebook katong wa makaparehistro. Oo. Hinay-hinay kuhaan sila og TikTok. Hinay-hinay nga dili sila maka-access sa ginatawag nato nga value added services. Oo. Hangtod sa mapugo sila magparehistro karong within the period of 90 days. Naara ba tay ang trabaho ron, sir, ang sweldo online na ra ba? Banking transaction, etc. Correct. So, mauntoy announcement na nagipagawas gikan sa nasyonal Oo. og naay mga guidelines paunsa na ipatuman sa mga abot mga adlaw. Sige, sir. Sir, nindot ang inyong gihimo nga doon na tayo mga regional bitaw remote registration sa SIM card. Naakahay dugang ani, sir, nga mga areas. Nahuman na namo ang tanang nga mga remote areas dinhi sa Region 11 Oh. except katong duha ka mga lungsod, no? Ang lungsod sa Jose Abad Santos ug ang lungsod sa Sarangani, puros kana sa probinsya sa Davao Occidental. Labi na tong mga kwan in town, sir, wag yung hibang kaagan sa kanabitong technology, og katubitong mga digyo kay bao sa taon ano, sa pagtransact. Ay imuha na lang siguro ang final advisory, Director Nelson, sir, sa mga subscribers nato. Baka da kay gustong ipaabot. Okay. Kami padayong manawagan, no? Mm-mm. Kini batasan mo sa Pilipino nga mag-agad lang gitag mga last hour. Allah. So naatay extension karon nga 90 days. Wa magpasabot nga di ta magparehistro karon. Oo. Dito na ta sa ika-89 day magparehistro. So manawagan mi nga paningkamot ang atong gobyerno parang tanang mga SIM card maparehistro ato ubos atong balaod. Gani doon na may hashtag na ginatawag na mga para sa hashtag para sa panatag na lipunan. So di na ta maghulat og deadline. Pasalamat ta kay extended pero wa magpasabot nga unya na ta sa katapusang adlaw po sa extension magparehistro. Ang tanang magparehistro dapat yun marehistro.